Usa ka forest fire ang naitabo sa Santa Cruz, Davao del Sur kagahapon. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, nasa gibana-bana ang usa ka hektarya kalasangan nga sakop sa barangay Sinoron sa Santa Cruz, Davao del Sur ang nasunog. Sumala sa BFP, misa ka ang ihap karon sa mga grass fire nga nahitabo tungod sa init kaayo nga panahon. Alas 2 Martes sa hapon, makita ang puti nga aso gikan sa bukirong bahin sa Santa Cruz, Davao del Sur. Sumala sa BFP, dunay nahitabong forest fire sa ubos nga bahin sa barangay Sinoron sa maong lungsod. Pasaka ang kalayo patabok sa kasikbit nga barangay Binaton. Palisuray matud pa ang pagresponde sa kabombiruhan tungod sa kabakilid, walay tarong nga dalan ug kataas na sa parte sa bukid nga dunay sunog. More or less mga naasya sa mga 1 hectare ang involved dito. Unya gipaningkamutan na mapalong sa ato ang mga personnel no, sa Santa Cruz Fire Station gamit ang kaning fire broom gibunal-bunalan lang nila. Unya most ang involved nato dito is mga mga sagbot sir no dito sa katong area. Pagkagabi ina napalong ang sunog, parayon pa ang investigasyon sa kabombiruhan sa tinubdan sa kalayo. Tungod sa nasinating kainit sa panahon, taas matud pang risgo sa grass fire. Sa datos sa BFP 11, gikan sa 33 ka insidente sa grass fire o rubbish fire niadtong Pebrero sa tibuok Davao Region. Ni saka kini sa 148 sa bulan sa Marso, di inatala sab ang pagsugod sa sobrang init nga panahon. Mostly sa mga sagbot karon og mga dahon laya siya. So gamay lang nga even kanang cigarette butts nga nagasiga pa nga ilabay nato sa kasagbutan pwede siyang maging cause sa ginatawag nato nga grass fire or forest fire. So dako gid og dako og tsansa tungod sa kainit sa panahon. Sara, dugang pahimangno sa mga otoridad nga sundon gayud mga fire prevention and safety tips aron nga mahilayo sa sunog dili lamang karong bulan sa Marso nga fire prevention man kundi sa matag adlaw-adlaw. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.